Inita sa balitang regional, gipailom na sa state of calamity ang tibuok Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Conbarm. Human giaprubahan ni Chief Minister Abdul Rauf Macaocua ang Proclamation number 002 Series of 2026 tungod sa epekto sa grabing El Nino ug halapad nga krisis sa lana nga maoy nagapalisod sa panginabuhian ug transportasyon sa rehiyon. Matod sa report, may resulta sa halapad nga epekto ang El Nino di naguba ang kapintun kulang 851 ka hektarya sa umahan sa Maguindanao del Sur ug Maguindanao del Norte nga nakaapekto sa kapin 800 ka mga mag-uuma sa lugar. Subay niini, nagbaton usab og pagsaka sa presyo sa lana, niabot sa 11.88 centavos kada litro ang presyo sa diesel samtang anaa sa 6 pesos and 47 centavos sa gasolina. Ilawom sa maong deklarasyon, tugutan ang kalit nga paggamit sa calamity o emergency funds alang sa relief, rescue, recovery o rehabilitation. Gimanduan usab tanang bar ministries ug mga LGU nga ipadayon ang disaster response ug siguraduhon ang basic services ug food security sa mga apektadong komunidad.